Ay, naku ninyo. Ambot na lang. Tara, tara, tara. Kalagot po na ni si Uncle Loy. Asa naman tos Berto ya? Berto! Ay, naara man ay kaniha di ay. Unsa nang pud ba? Kabalong nagdula ta? Inara ko nagsugo nimo nga pangahoy kay labong init pa. Wa tay sugnod ba nya bulan na po ni karon. Muka pa ning papa oy, sige disturbo, nagdula pa ta. Kutib na po ng baba nimo. Wa may problema ng dula nimo diha o gituman nimo akong gisugo kanina na humana unta. Muka nimo oy. Sus, nagkagubot naman po ni atong sinina Andrea. Oy, ngano man ni diri ikang imo ni gigubot-gubot din he? Unsa man na ma oy? Anong ako man imong pasanginglan nangarte ra ganita dire? Unsay nangarte? So nag-arte-arte nakakabata pa nimo? Ama oy, kabalo biya kano na dalaga nako. Dalaga sa imong mata? Kabata pa nimo gisipon pa man gani ka oh? Ma, tagi sa kong pulbos be. Ikang, nagpulbos-pulbos kang o magikay panghilamos pagpuyo ha? Sus ma, ug nakakita pa lang kang Berto, gwapo na kaayo. Sos nimo ikang, ayusan ng ibog-ibog eskwela sa unaha ha, di pagit ka mo mang labas imong pante. Sus ma, may pagmulakaw ko saba kayo ka oy. Mauna, kay musukol na kiginhan. Sige, laag dito or makakuha na po ka ng kinaiyan nimo. Kamuka pud ra mama oy, magbuot man sa atua. Kani po si papa, sig panugo, kabalong natay trabaho. Laguta jud ning papa oy. Kamuka. Hala! Berto! Idol! Berto! Ang ngano naman ka diri? Naglagot ko ni Mama. Sige lang, naaman pug ka. Unsa nang pud ka kang? Nagakaon na pud kag salin sa ilaga. Ambot lang Berto, ug makakita ko nimo mura man kog mausab. Ha? Nganong mausab man ka? Di lang nako tuyoon, lain na pud ani magsininggitay ta diri ay paduula ko dira be. Dali na lang diri, para di ka kapuyog istorya ba. Berto, anong cute day kayo ka? Say cute oy nga since birth naman eh. Berto, single pa ka? Ano mangunta naman ka nga single ko, nga single pa man gyud ko. May noon na single ka, ay ganahan ko. Hilom kang, bata pa kay ka eh. Wala lagi bata sa tiguang sa gugma Berto. San pa kang kay lagyo kay tag-agwat. Pila imong edad karon 8, nya ako 18 na. Lara man ang 10 years, bahalag tiguang ka sa ako. Ang importante, idol ti ka. Ngano naka-idol pa daw ka sa ako abe? Ba't kayo ka Berto? Lami, kayo ka kusion. Sa tan-aw nimo sa ako ate, di ber kay cute. Di man tiniber, basta lang cute kayo ka. Asa man to bataa itong ipangitag kahoy nga wa pa man kauli? Asa man to? Ay mao di ay. Ay pastilan ni mo Berto. Nausa day ka. Ganina na ka na kong gisukog kahoy. Ay pa, naalagi ka dire. Ay call, may udto. Nagunsa naman po ka diri kang. Mo nang nasamot ang kadugay nas Berto, kay imo na pong gisamok-samok diha. Ambot ana niya pa, kay mura man nag-iro sig sunod-sunod sa kuha. At least love, ti ka. Ay nako ninyo, ambot na lang diri, tara, tara, tara. Sige na kag pundo diha, sige na kag pundo diha. Kalagot po na ni si Uncle Loy.